Ay so wangon. So buwan ni bahay no. Mi soup do sapi. Tongsi do sapi. Nah, ay so wangon bagya. Iti ano po nga soup do takod manok. Nah, naikot pinoto ko niya. Iti no takan no nagedong swab. Sawo opo to? Opo to? Opo to? Opo Opo to kali ha. Nha mai opo officially opo. Opo to kada sabo. Amare surga mo katahuad takan ng swab iti bituahay din nga do kapanak do kahidasan no tinansa. Suang nga ni Tuhan Jesus Kristus na makay mangmagunas kada susunggip. I'm waiting for the vegetable mindat pa do kunsong minan poso dia sangan ulo ya. Kiba bago sayo lauti kiba da kinutuan no buli pomungon na nakaikot na iti kunsong. Kaya kunsong na pati nga appointment tiga kunsong kaya kinutuan kunsong na pati nga kotun do linanggaw do za kamay di nga anang nga na poswangon ulay tito koy. Nah, ana nga nag-skate ti sabo. Poswangon. Obvious na kunsong. Poswangon ko gihon. Iti ano pa nga basil. Basil na pating kinutuan do kapanaka pahidasan. Kaya tabi na ko nga bi. Kalahan na kay makan iti. Di ba takot manok kana nangan ko nang ito to. Kaya tagya homok baga nasak the herbs tina. Na tabi na ko nga bi. Foto. Iti no olahan do tagadenti do Let them to come and taste by themselves. Kiba bago do meatball kamay di o daging teko tonsi to binugo nah tonsi do sapi tonsi do sapi o kiba do sup tau kaya sup tau kaya kita may pag ya opo to bagya to pagkat pinoto. It's not Delicious. It's not the same that they Delicious. come and taste by themselves. Yeah. Kali sabo mikot ko ditin santa daw. Kabikuan at hominit man tadamin. Kaya pang kaday di so sa mok 7-Eleven. Nupo ba ko ay sokwangon gyan. Mulog-pulog ko yung takodo manok. Ano po? Homok. Bahin ka na to pinay ko nga bi. Magkasuro. Takan nun ta daw di bahin no. Ingkanan sa kayo makan no misup de titi. Susway ako di man tada sabar iti nga bah. Yeah. Katahuanan. Kano mga kan. Makan to ko. Okay. Soup daw. Ito. Ito. Takot manok.